Mayong adlaw mga dear friends, kini na usab si Ate Gems sa toang YouTube channel nga Katabi with Ate Gems. Ang mga istorya sa gugma, damgo ug paglaom. Ugon kamo bago lang dinhi sa toang channel ug dili pa mo subscriber, ayo kalimot pag-subscribe and click the notification bell. Mayong adlaw sa tanan natong mga pinanggang mga subscribers sa tong YouTube channel. Shout out kanyang tanan og nanghinaot ko nga anaa kamo sa mga iyong panglawas. Labi na sa itong mga kaigsunan nga naa sa laing nasud o gihimong kalingawan, kauban o pawa sa kalaay kining atong channel. Kung kamo adunay mga istorya sa kinabuhi nga gusto nyong ipaambit, ipadala lang kana sa papajoesuperb@gmail.com. Salamat sa mga magtatampo nato nga way pagmakuli nga mo share silang istorya o karong adlaw atong sawan ang istorya ni Justin. Naka-experience na ba mo og wrong timing sa usa ka relasyon? Kana bang gibuhat na nimo ang tanan nga makaya nimo pero di gihapon enough? Naka-experience na ba sad mo nga niabot sa punto nga naglibog na mo? Unsa gyud ang tinudanay nga pagbati nimo sa imuhang hinigugma? Unsaon ninyo pagkahibaw nga ang feeling ninyo o ang feeling nimo sa imong uyab karon tinuod nga love or basin kaha lawas no kalipay lang? Dear Papa Joe, hello. Og hello sa tanan mga subscribers nimo nga pirming nagpaabot sa mga bagong istorya sa nagkalaing centers around the world. Itago lang ko sa pangan nga Justin, taga-dinhi lang sa Cebu. Og mao kini ang akong istorya. Diretsoon na lang nako og saysay ang pinakasakit nga nahitabo sa akong kinabuhi. Diyang gibuwagan ko ni Manilyn nga akong uyab since high school. Si Manilyn ang akong first love, Papa Joe. Maguwang siya na ako og 5 years pero okay lang. Nidugay man ang among relasyon hangtod nga nag-college mi og ni-graduate nako og college. Though sige mi og away kay lagi magreklamo si Manilyn nako nga bata-bataon kuno kayo ko. Immature, mama's boy og uban pa. Di na lang ko modupinsa sa akong kagulingon kay tinuod man sab. Yes, immature ko tungod siguro kay pinangga kay ko sa kong mama nga usahay bibibihon pa ko bisan og college na ko. Duha ra magud mi kam nagigsuon si Ate Lori. Ako maguwang, babay og ako. Dayon wala mi papa kay amot ba ni biya man nga gamay pa man mi. Wa na gani ko maka-remember siyang itsura kay gamay pa ko paglayas niya sa mua. Nitipon siya sa iyang kabit. Daw di umano mao'y sulti sa akong mama. So si mama ra gyud ang nagpadako namo ni ate since ako ang kamanghuran nga gibaby kong taman sa akong inahan maong ingon sila nga mama's boy ko. Pero dili ni about sa akong pagka-mama's boy ang akong isa-isay. Mahitungod kini sa babae nga na in love na ako. Ug matud magud sa akong mama mao'y iyang pirming isulti nako nga, Justin, samtang single pa ka, doon na pa kay katungod mangitag babae nga para imo gyud. Dili na tinuod nga abi kay nakauyab na ka, mo focus na lang ka ng bayhana. Di man nga doon na pa'y mas labaw na niya. Mo nga ayaw pag seryoso pag-ayo ang bayhana kay daghan pang may tabo sud sa inyong relasyon. Anytime pwede mo magbuwag. So, ang may tabo, masakitan dayon. Wala ba kailay puntahan? Manawag ni kag mama. Nasulti ni sa kong mama diyang nag-away mi ni Manilyn, Papa Joe. High school pa ko niyan to. Gusto makigbuwag si Manilyn kaya di ko makakuyog niya silang outing siya mga barkada. Unsaon nga night swimming manggod ug di mo sugot si mama nga mag-swimming ko og gabi. Mama's boy lagi kuno ko maong pirming isulti ni nako ni Manilyn. Pareho silang duha, si mama mag-ihay lang og libak ining talikod. Muana si mama nga dominante na kuno kayo si Manilyn. Kontrolon kuno ko. Mahimo daw niya ko nga under desaya kung maminyo na mi. Igon lang ko nga maguyo-uyo nila duha. I know nga wa kauyon si mama kang Manilyn kay maguwang kuno kay nako gidad.
Unya, mga under. Pero si Ate Lori nakauyon kang Manilin, kay classmate man sila. Sila gyud ang barkada. O si Ate Lori sab, ang nagpailaila na munduhan ni Manilin. Muna'y brief history sa mong love story ni Manilin, Papa Joe. Dili na lang nako i-detalye pagtaman. Idiretso na lang nako diyang gibuwagan ko niya. Mularga na ako Manila, Justin. Mo trabaho ko sa kadakong kumpanya sa Makati. Matud pa ni Manilin nako. Unsa? Di ko musugot uy. Anong adto man jud ka dito? Manrabaho nga. Doon na may dagang kasulang trabaho diri sa Cebu. Magkalagyo ta na. Makita pala kaglain dito. Tubag pa nako niya. Huwag niigham si Manilin dayon ningon nga. Mao gani nga dapat magbuwag na lang ta. Or magyapon ang padulungan sa LDR. Di ragyapon mag-work. So karon pa lang dayon putlo na nato ang atong relasyon. Nisaka dayon ang akong dugo. Ug feeling na ako na high blood ko sa gisulti. Sa ingon ana lang kadali. No, di ko musugot uy. Nga mularga kag Manila. Ug di sa ko sugot nga magbuwag ta. Wa kay mahimo Justin. Ako ning desisyon. Doon na sabi ako ang ambisyon sa akong kinabuhi. Matud pa ni Manilin dayon talikod na ako. Nilakaw na siya palayo diyang nisyagit ko dang hilak. Manilin, kumulakaw manggani ka na magpakamatay jud ko. Syagit pa nako niya. Nilingi si Manilin og nibalik og agi og gitudo na nako ang akong acting. Lingkod ko sa yuta og naghilak ko para maluoy siya nako. Pero imbes nga mag-am-am siya nako, naninghawak man na hinuon. Hoy, Justin. Ayun na ipatigpabaw ng imong pagkabata-bataon ha. Grow up uy. Matod pa niya nako dayon lakaw na gyud. Ug wa na gani siya mulingi nako. Wa na diha si Manilin pero nagyaka ra gyapon ko sa yuta. Nga naghilak pa gyapon. Wa gyud ko mohawa sa pamasin nga mobalik pa siya. Pero taon-taon na lang gyud nga nag-ingon ato ko ug porma. Wa gyud Manilin nga nibalik. Gitawagan na lang nako ang akong best friend nga si Edmond. Si Edmond di ay Papa Joe morsab ang uyab sa kong Ate Lori. Mao nga nisamot mig ka close. Pagkakita ni Edmond nako, naluoy siya nako giya kong gipabarog. Babae na oy Justin oy. Sagdi na siyang mularga na siya. Nakigbuwag naman ka, di ayon na lang pamugos. Napay nga babae di ay. Napag-eskayla o. Yang ako'y gagaw, mabuto ugma, gikas Davao. Ipalayla tamon duha. Bagay ki mo bay. Matud pa ni Edmond nako. Giunungan yun ko ni Edmond niya itong gabiuna nang natumig imnanan o niya nag-inom og taman. Puwerte na kong hubuga. Nahadlok siya. Nga iuli ko sa mua kay sirado gyud o sigurado gyud nga mayaw-yawan na sab ko ni mama. Mo nga gidalan lang ko niya silang balay para ato magpalabay sa gabi. Hubog na kayo ko og nagsuka-suka. Wa na gani ko kay numdum og yun sa mo pag-abot sa ila. Mo nali akong namatan ang babae nga nagsigig pahid og init nga lamakara sa kong naong. Abi na kong damgo lang o imagination tungod sa kong kahubog. Kay wa ko kaila sa babae. Gwapa siya pero simple lang. Morena, taas og buhok. Nikalit og abli ang pultahan sa kwarto og nisud si Edmond nga nagdalag planggana nga dunay sud nga ini tubig. Maayo kay nakamata na kabay. Purting sukan mo may gani na akong kasin. Kay og ako lang ang bahala ka Di ko mo limpyo gud kay isus ludon ko. Matud pa ni Edmond nako. Kung mao na si Kayla di ay ang babae nga naa sa kong atubangan. Ang cousin ni Edmond nga gikan sa Davao, Papa Joe. Okay lang gaw anad na ko katiman og samaan ni kay nurse baya ko. Tubag pa ni Kayla. Hasta ang tingog malumanay kayo ug buutan kayo. Siya og naong hasta pa ang tingog. Gipalaila ni Edmond si Kayla nako ug ako sab nga tukang Kayla. Gusto ni Edmond nga panguyaban ako si Kayla kay single palagi ko no ug wa pa gyud kasuway ug uyab. Niari day og Cebu si Kayla para ari mag-apply og trabaho isip nurse. Daghan manggod ang daghang ospital nga kapilian diri sa Cebu. Pero ang wa niya dama nga di lang kay trabaho lang ang iya makaplagan, makakaplag sa diya siya ug uyab. Ako lang i-fast forward Papa Joe. 5 months nga nagkailam mi si Kayla nagkauyab dayon mi. Nadawat na siya niadto sa kadakong private hospital dinhi sa Cebu. Ug matud pa niya nga swerte kuno kay siya kay sa pag-ari niya og Cebu nakatrabaho siya ug nakauyab pa gyud og gwapo. Well kanang gwapo mao na ako Papa Joe. Kidding aside, di magyud ko gwapo kayo. In fact, doon ako'y mga lungag-lungag sa kong naong agi sa mga pimples ug acne niya tong high school pa ko. Pero di nababag nga di ko maibgan og babae.
Kaya doon na sa kuya ko ang kaugalingong beauty. Ang ako mata nga murag Pakistani. Tag-as og bawog sab ko, og pilok, og taliwtiw og ilong. Regular sab ang akong pag-adto og gym, mao nga ma-maintain nako ang akong body nga wagi fats. Kundili mga muscles ang imo makita sa akong body, Papa Joe. Ang kuno nako ninyo nga ang pagpanguyab nako kang Kayla wag gyud ko'y love niya. Kay syempre di baya dali malimtan si Manilyn. Fresh pa kaayo paghitabo nga iya kong gibugan o gibiyaan. Napugos na gyud ko pagpanguyab kang Kayla para panakibutas, para makalimot ko kang Manilyn og wa man sa ko magmahay. Kay tungod kang Kayla, dali ako naka-move on kang Manilyn. Nilanat pa ako sa katuig ang among relasyon o sa panako na-realize nga love na nako si Kayla. Yes, tinuod na. Na-prove na ako nga makatunan na gyud di ay ang love. Na-develop ko og love na kay nako si Kayla. Doon na ako'y trabaho ni Adto. Usa ko ka IT specialist sa IT part nga company. Regular na ko og nindot ang mga benefits unya stable pag yun ang sweldo. Pero ang akong amigo nga nanggalgal na ko nga mga tumi og Manila, doon na rin hiring sa Makati. Usa ka BPO ko no ang nag-hire og dako kay sweldo. Pagkadungog na ako sa lugar nga Makati ni bagting dayon ang akong dunggan. Si Manilyn, tuwara ba sa Makati nag-work. Abot kung sa nasud sa kong nahuna nga nitando man ko sa kong amigo ug mukuyo ko niya sa Manila. Gipahibawan ako sa kong mama og ni Ate Lori, okay naman sila para daw makaton ko unsaon mahimong independent. Ang problema lang si Kayla. Nalangit ko niya Papa Joe og as expected di siya musugod. Muadto jud ka didto kay apaso ni mong ex. Di ba tuwa nag-work si Manilyn sa Manila? Matod pa niya. Nasya ko kay nakaibaw siya nga wa man to ko istorya about sa kong past. I know kung kisa nagstorya niya ang akong best friend nga si Edmond na mo'y nakibaw sa tanan akong past. Di mo sugot si Kayla, naghilak siya nga nagpugong na ako pero wag ko magpapugong. Nakaresign na ko sa akong trabahoan og na ako'y ticket sa aeroplano. Wala siya choice, nisugot na lang si Kayla pero sige ingon nga mubuto lang kuno siya kalit sa Manila. I-surprise kuno ko niya para di ko kabantay nga mabut siya. Pilar may istorya nakalarga gyud Manila. Naabot mi kuyog sa kong amigo nga si Manny. O dito na pud mi nagstay sa apartment sa iyang sister. Paglanding na mo sa airport, doon na pa'y giadto si Manny. Nagkita sila sa iyang ate sa kalugар. Giyatagan lang ko nila og yawi og address o gipauna ko sa apartment siyang ate. Niyon na po ko Papa Joe. Wa raman ko naglisod kay gihatod raman ko sa taxi. O pag-abot na ako sa apartment, nidiretsonen ko og yawi sa Seradura og naabli ang pultahan. Mawala ko kakurat diyang nakita ko ang usa ka babae nga naghubo tanan nga naglakaw-lakaw sa sala. Nakalitan ang babae og nisyagit og taman og nisyagit po ko. Dito pa na ako na-realize nga doon na dito'y na-mention ang ate ni Manny nga naa siya ka-roommate sa apartment. Dali kong nitalikod para di ko kakita sa iyang lawas. Unya ningon nga, sorry po, di po ako rapist. Di ko daotang tao, amigo ko sa igsuon ni Ate Mina, gikan pa kog Cebu. Matod ko pa niya in Tagalog, pero ako lang gibisaya kay kiwaw kayo kung magtagalog ko sa kong suwat, Papa Joe. Aw, ikaw di ay ang gingon ni Mina nga moabot gikan og Cebu? Okay lang, pwede na ka matubang. Tubag pa niya. Pagkatubang na ako, abin ako nagtapis na siya og tuwalya pero waman di ay. Wagya po siya saput, as in, hubo tanan. Mo nga gisampungan na ako mga mata. Nadungog na ako ang pagkatawa sa babae dahil nilakaw siya o nisuot siyang kwarto. Murag yung nakurintihan niya itong igayon na Papa Joe. Taod-taod, nigawas ang babae nga naka-t-shirt o shorts na. I'm Katrina. Matod pa niya na ako, dungan siya ang pag-shake hands o gidawat po na ako ang iyang kamot. Nga purting lumuya o... Actually, guwapa gyud kayo si Katrina. Kulot, ang iyang taas nga buhok o mestisa nga halatang liberated nga pagkababae. Bago lang ko naabot gikan sa Amerika, wala pa ko'y nakitaan nga laing apartment nga kapuyan mo nga gipastelan sa ako diri sa akong friend nga si Mina. Temporary lang, matod pa niya na ako. Mao day nga liberated kayo. While nagstorya mi, kasige sa siya higup sa iyahang vape. Di magyug ko manigarilyo, mao nga na-turn off kayo ko sa mga girls nga manabako, Papa Joe. Igo lang mi nagkastorya o kadyot naabot si Manny o iyang sister. Ipahimutang na dayon na ako ang akong mga butang sa akong kwarto. Share may og room ni Manny. Kaya tuluman ka room ang nasa apartment ni Ate Mina.
Human ato, wa namin naka-encounter ni Katrina kaya nabisi na magugusunod adlaw kaya nadawat ng trabaho og si Manny Sam. Nag-adjust pa ko sa traffic sa Manila, maong sayo kay ko nga moadto og office. Usa ka Sabado sa gabi gidala ko ni Manny sa ka bar sa Makati para mag-unwind ko numi. Mga alas 11 na to sa gabi ug pagsud na mo sa ka sikat nga bar, dunay live band nga nagtukar. Usa ka babay ang singer ug sa kalit lang nangurog ko. Familiar kayo nako ang voice sa babay nga nagkanta. Layo pa mi si Manny sa stage mong di kin ako maklaro ang naong sa babay. Paspas ko nga niduol paingon sa stage ug dako na kong kasyak sa babay nga singer. Di ko makatuo nga si Manilin ang ako nakita. Ang akong ex nagsinger na di ay so sa kabar. Giwat na ko nga makahuman siya og kanta. Wa na ko nagduha-duha og duol niya. Ug hasta siya. Nahisiga ang iya mga mata pagkakita niya nako. Nganong naa ka diri Justin? Gisundan ko nimo. Pangutana pa niya nako. Wa uy, kadugay na ato og sukad ka nga nilak nakalarga naka-move on ako . Ikaw noon nga nung nagkantam ka diri. Abi na ko corporate ng imong trabaho din nga mao niari ka diri. Tubag ko pa. Og nangupaw si Manilin og murag di maayo ang nitabo niya sa Manila. Daghang ko na-encounter nga problem diri sa trabahoan. Sige lang kog resign kay di ko kauyon sa pamalakad nila mao nga ni-resign ko sa kong first job. Nang-apply kog lain og sunod akong trabaho nag-away sa mi sa manager mao nga ni-resign na sab ko. Uwan ako'y kwarta magunsa ko dis Manila. Doon na may offer nga lady vocalist nga nagipangita ko sa kabanda mo nga gigrab nila sa nako para doon ako income. Kaluoy din ni Manilin. Naluoy ko niya to. Di na siya sama sa una nga sige lang og taas og tingog og puno sa pride. Labi na og mga saba siya nako kung mag-away mi. Doon na nakauyab. Kalit na kong pangutanan niya og ditubag po siya nga yes, doon na nakauyab. Ningon po ko nga ako sab tawa sa Cebu karon si Kayla ang yang name. Diligan niyo siya masugot nga mularga ko diri. Proud pa na akong tubag niya pero kalit lang ilakra ang kaguol siyang naong unya ningon nga nag-joke ra ko Justin. Sukad ko nabot diri sa Manila. Wag yu ko kauyab kay nag-focus ko pa pangitag kwarta. Matod pa niya nako Papa Joe. It's too late nga namaka ko. Nakaangko na noon ko nga nakuiyab nga si Kayla. Pero okay naman sab kay honest man ko. Ngano magpapretend pa mong ko nga buwag naman sa mini Manilin, Papa Joe. Pag-uli ako sa balay, nanawag dahil ko kang Kayla kaya nakafeel ko nga nakonsensya ko. Feeling honest dyan ko, Papa Joe. Babe, nakita biya mini Manilin diri. Matod ko pa ang kang Kayla. Ha? Kisang Manilin ka mong ex? Niisa iyang voice. Ug halata nga nagselos. Pero kadyo traman. Lain sa kayog di ko managad niya. Matod ko pa. Well, okay naman sad nga. Wa mo ko magselos. Wa mo kami lang gibuhat. Tubag pa niya nako. Ang iyang tingog halata nga nasuko yun. Nagselos pero walang magpasabot. Gibutang na dayon niya ang phone. Nihigda ko sa kama og ako lang usan niya to sa room kay nakakita og chick si Manny og nanglakaw sila. Padung ako nga matug niya to og niabli ang pultahan sa kong kwarto og nisuot si Katrina nga naka night gown lang. Katrina? Kung sa kadris kong kwarto? Nasya ko pa nga nangutanan niya. Si Hag kayo yung night gown ug lakra na kaayo ang di angay mo lakra. Tell me Justin that you want this para mugawas ko or you don't want this kay mugawas ko sa imong kwarto. Matod pa niya. Nakunaw na ako kang Kayla nga akong uyab sa Cebu. Unsa may akong buhaton gisukaran ako ug ang kunon ko nga gutom ang leon sud sa pila ka buwan nga wa na makakaon og karne. Wa ko makapugong og nitutok sa lawas ni Katrina. Nakapanladok ko sa akong laway. Sexy gyud kay siya. Nagbaruglag siya sa akong tubangan ug wa mo himog move. Di daw siya mamugos na ako ug di ko ganahan. Wa na ko makagwanta og gibunlot na ako ang iyang kamot ni Katrina ug napahigda siya ibabaw sa akong lawas ug mao to'y sinugdanan sa pagdilaab sa init kaayo nga kayo, Papa Joe. Diyang naog daw na ang nagdilaab nga kayo, ako di siyang giingnan nga Kat, doon na ba ko'y girlfriend sa Cebu? Ug nikatawa siya og ningon nga, kay bawo ko, mauga naging ka Justin nga ayaw gyud og ka-in love na ako. Dayon, nigawa siya sa akong kwarto. Maura to, ingon ana lang di ay kadali sa mga babaeng liberated for sex only, for satisfaction. I doubt ug mao sa binuhatan niya sa Amerika.
Kay di ba mga liberated man kayo ang mga tao dito? Uso kay na mga one night stand. Pero dili one night stand ang itabo namo ni Katrina. Kay nasundan pa pagkasunod adlaw. Timingon lang niya nga makalakaw si Manny padung sa work ug sudlon daygon niya sa kwarto ug i-offer niya nako ang lamiang putahi nga wa pa nako matilawi sa tibuok na akong kinabuhi. Mga 3 times jud nga dunay natabo namo. Wala na masundi kay dunay nitawag akong best friend nga si Edmond. Hoy Justin, padung nas Manila sa Kayla para supresahon ka. Kung unsa man gani kabuang nimo diha, pagbantay gyud nga di ka masakpan. Matod pa ni Edmond ug main lang gani kay ni-report dayon ni nga nakapangandam ko. Pagsudi Katrina sa room, ako siyang giingnan nga, pwede bang mubalhin sa kaog puyo? Moabot ang akong uyab. Basin og malain siya og makibaw siya nga dunay gwapang babae dinhi nga akong kauban. Matod ko pa, it's okay Justin, di mo ko mahimong eksena diri ug di sa kumustay diri basta napay mong uyab. Tubag pa niya. Ug tuod man abot si Kayla, limpyo na kayo kong room kay nangandam gyud ko sa iyang pag-abot. Kay dito siya magstay sa room namo ni Manny. Nibalin og sala si Manny para makalugar mi. Gitinuod yun ni Katrina ang ingon nga mura lang siya og kalag sa balay. Wa siya uli-uli og ambot din siya ni higda. Pero diyang second day sa vacation ni Kayla nagkasabot mi nga manuroy sa Baguio. Kauban si Ate Mina, Manny og surprisingly diapot si Kayla. Sakay mi sa van, awkward kayong pamati nako. Kaya ako nag-drive, nasa tupad nako si Kayla. Samtang diya sa luyo si Katrina, Manny og Ate Mina. Di malikayan nga makatanaw ko sa rearview mirror og magka tinutukay mi ni Katrina. Musmile siya nako pero ako di ko musmile niya. Lain kay pamation nga magtanaw ko nilang duha ni Kayla nga mag-istoryaanay og magkatawanay pagani silang duha. Si Katrina pa, pagpanuroy namo sa Baguio. Nakonsensya ko. Kay why kalibutan si Kayla nga ang babae nga iyang katubang ako na di ay kaduwa og kayo. Hinuon okay raman kayo. Mo'y ingon sa kong mama nga basta single pa ka. Doon na kay katungod sa pagbuhat sa tanan nimong gusto. Doon na pa kay chance pagpili kung kisang babae ay mong minyuan. Di man sa siguro dako ang akong sala no kay wa mami relasyon ni Katrina. Kumbaga no strings attached lang mi. Just purely sex and nothing more. Tulok adlaw ra vacation ni Kayla. The next day, nibalik na siya og Cebu og nibalik na sa Bupuyo si Katrina sa mong apartment. May nalang gani kay wag yun nagduda si Kayla, bisan og gamay. Doon ako'y nabantayan kang Katrina. Di distansya na siya nako. Di na kay siya magtagad-tagad nako. Og labaw sa tanan, wa na ko niya sudla sa kwarto. Pagkabuntag, nag-abot mi sa kusina before going to work. Hi Kat, musta naman? Murag nausab naman ka, others na kay ka. Matod ko pa niya. Og ni-smile siya nako. Siyang trademark na smile nga mugawas ang iyang cute kayo nga dimple sa aping. I just want to save your relationship with Kayla. She seems very nice and you deserve each other. And besides, I already told you baya na don't fall in love with me. Cool good kay siya. Mura siya og sige lang happy. Wag yung kay makita siya dagway nga dunay problema. Way libog, dili palaway, dili skandalosa og masinabtanon siya. Pero sa gikaingon na niya nga warning, I can't fall in love with her. Mas okay po din noon. Nakalikay na ko sa tentasyon kay tagsan lang kami magkaabot ni Katrina. Ug wa siya ko idea kung asa siya after siyang work. Murag tuyoon niya nga di muli sa balay kung nako. Okay na kayang dagan sa kong love life niya tulabi na sa among relasyon ni Kayla. Happy na siya ug wa na magsigselos-selos nako after siyang 3-day vacation. Kumbaga everything is going well and smooth until nakadawat ko og tawag gikan ni Manilyn. Justin, gilantan ko. Wa po kinom og tambal. Pwede pa mamalihog nimo magpahatod unta og tambal? Matod pa niya nako. Wailay makatabang kang Manilyn kay wa siya pamilya sa Manila. So ako nga iyang ex, mo'y mo rescue niya. Wa man siguro dautan. Okay lang. So dali ko nga niadto sa boarding house ni Manilyn para hatdan ako siya paracetamol ug giapila na lang sad nakog prutas. Pagkabot nako, nagbukot siya og habol. Itapion nako ang kumpad siyang panit ug murag mapaso sa kainit. Nagkurog sa katugnaw si Manilyn ug gipainom din ako siya og tambal Papa Joe. Wa madugay nakatug siya og niubos na ang iyang hilanat. Kung kamo sa akong lugar, kaya ba niyong abiyaan si Manilyn ngayon ato ang sitwasyon? Para magud nako dili. Di ko makakugbiya niya.
So ang gibuhat, wa sa kumulakaw. Giyatiman ako siya o gilutuan ako siya pagkaon. Para mata niya, makahigop siya og init na sabaw. Masudlan ang iyang tiyan. Gimonitor na ako ang iyang temperature, on and off ang iyang hilanat. Wa na gani ko kauli niya itong gabi una. Si Kayla, sige nagtawag na ako pero wa na ko matubag. Wa po na ko reply ang iyang mga text kung asa na ko. Nganong wa na ko tubaga ang iyang calls. Asa di ka Justin? Nasiguro ka sa babae no, kauban ni mo no. Kinsa man si Katrina? Kahibaw ko nga dunay something ninyo. Nag-observe ako katong nako diha. Lahi kay kang tinanawan. Kamunduha. Lahi mong tinanawan so sag-usa. Dili ko bugo nga di makabantay. Nasya ko siyang text kay nikalit lang siyang selos kang Katrina. Abi na ko okay ra. Nagduda na di ay. Sus kini mga babae di gyud masabtan. May pakay kong pasmile-smile sa tubangan kang Katrina pero nagselos na di ay. One lang ko ni-reply kang Kayla. Tawagan lang unya nako siya para mag-explain. Paabuton lang nako nga ma-okay na si Manilyn. Speaking of Manilyn, nakamata na siya og mao nga ako di siya gidad-an og init nga tinuwang manok. Ako siya gipakaon, Papa Joe. Wow, kalamian ni Justin. Uy, ikaw nagluto ani? Di man sa takatuo. Kano sa lang ka nakatun luto? Pangutana pa ni Manilyn. Kadtong human ko ni mo gibuwagan. Di mo guganahan nga mabansagan ko nga baby. Huwag na mahuan, bata-bataon, mamas boy. Tubag ko pa, Papa Joe. Niduko si Manilyn og nangayig sorry na ako. Sorry, Justin ha, sorry kayo. I know harsh sa kayo ko ni mo niya itong kita pa. Wa ko magdahom nga mausab ka. Dako na kay kagkalahian karon. Di ko ka-imagine nga ni matured ka og taman. Independent na kay kakaron. The way mo tutok si Manilyn sa akong mga mata, murag dunay something. I can see her sadness. I can see her regrets. Maybe sa iyang gibuhat, sa pagdump niya nako in exchange iyang ambisyon nga waray gipadulngan. Niabsent ko sa work para timanon lang si Manilyn. Gitapion na ako kung paan siyang panit. Di na siya init. Mananghid na unta ko niya para muli ko sa amoa. Pero gigunita niya nga akong kamot o gipislit-pislit dungan sa pagpatu siya mga luha, Papa Joe. Nganong nihilak mga Manilyn? Doon na pa kailayang gibating sakit. Pangutan ako pa niya. Wala Justin, oy. Okay ra ko. Gimingaw lang ko nimo. Tubag pa niya. Unya nitulo na sab ang lusok sa iyang mga luha. Ano kang sige makaghilak. Nagbasog ka ni siya nga gibogan ko niya. Justin, sa di pa ka muli, pwede ba og muhag ni mo kadali lang? Matod pa ni Manilyn ako, Papa Joe. Hagra ko no, so okay lang. Wide open, di ba? Niduol ko niya og ni-action pag-akos niya pero maoy pag-ring sa kong cellphone og nanawag si Edmund. Gitubag na ako si Edmund. Kay siya raman na nanawag. Hello, bye Edmund. Later lang ta mag-istorya kay kauban ako si Manilyn ron. Doon na tabo. Call you later. Tubag ko pa. Sa akong phone, doon na pa tayo isulti si Edmund pero wala na ako madungog. Kay gipislit na ako ang phone. Doon naman good ko'y na-excitan, Papa Joe. Suddenly naka-feel kong urge nga muhag kang Manilyn. Huwag doon napukaw nga pagbati ang feelings na ako kang Manilyn. Ready na ko nga muhag kang Manilyn pero dihay text nga ako nadawat gikan kang Edmund. Naka-loudspeaker ba ito pagtawag na ko by Justin? Kay gisugo kong Kayla patawag nimo. Kay nadungog yun niya ang imong gingon nga di ka kasturya. Kay nag-uban mong Manilyn. Na, to ay sige hilaks Kayla. Puwerte na kong kuyawa, Papa Joe. Unsaon lang na ako. Nga nakadugog di ay si Kayla. Naunsam sa ni si Edmund nga loudspeaker man. Nervyos na kayo kog naong og nakabantay si Manilyn. Pauli na lang Justin, oy, isettle na ninyong duha sa mong uyab ang inyong problema. I'm sorry di ay kayo nga tungod na ako, nag-away noon mo. Matod pa niya. Dihang nakagawas na ko sa boarding house ni Manilyn, doon na pa siya ipahabol nga text na ako. I still love you Justin and I know nga love pagyapon ko nimo until now. Pero di ti kailugon kang Kayla. Siya na ang imong uyab karon. Naragin nimo og kinsay mas bugat pa nimo. Namong duha. Nisamot kagubot ang akong nahuna, Papa Joe. Niuli ko, gitawagan dayon ako si Kayla nga purting suko agad niya nako. Giaway ko niyang taman. Hangol kay kag babae Justin. Huwag ka makontento kang Katrina. Nakigbalik pa ka sa imong ex. Daan pa jud ko. Muna'y rason nga niya kag Manila para makipag-meet ka sa imong ex. Na-explain ko niya o gibuhat na nako ang tanan pasabot o pakiluoy niya.
Ayo to patakag storya di Kayla. Gilantan si Manilin ug way lain mutabang niya kay wa siya pamilya diri. Matod ko pa. So ikaw ra gyud di ay ang tanan nga mutabang niya. Kung ako pa kuno na bi, nakita ko sa kong ex kay gilantan dayon ko niya nihigda pa ko usa ka gabi sa iyang kwarto. Unya kami ran duha, di ka malain, di ka magselos. Wa pa gyud nimo tubaga nga akong text o tawag. Di ka gusto nga madisturbo mo. Tubag pa niya o gahilak lang gyapon Papa Joe. Usara gyud ang ako masulti kang Kayla. Wa man tayo nitabo na mo Kayla. Saksi ang Ginoo ug way nitabo na mo. Matod ko pa. Human mo istorya nakadawat kong text gikan kang Edmond nga gidala daw nila sa ospital si Kayla. Kaya nag-bleeding. Buntis di ay ang akong uyab Papa Joe. Ug nagduha-duhaan nga makuhaan siya. Wa na ko naglangan ug nilupad dayon ko sa Cebu sa kayang eroplano. Pero uwahin na, kay pagabot na ako sa ospital wala na ang bata nga amon tang anak ni Kayla. Nakahila ko og nangayo asa ko pasaylo kang Kayla, pero si Kayla isog kay naong nga ningon nako nga dugay na ko nakabantay sa imong phone nga dunay folder diya nga encrypted. Now, kung di ka guilty, ipakita na ko ng sudang foldera. Matod pa ni Kayla og ikulbaan dayon ko Papa Joe. Ang folder sa kong phone nga naka-lock in dunay password nga ako lang ang nakibaw. Di ko gusto nga makita si Kayla sa sud, pero namugo siya. Nahadlok ko nga mabughat pa siya sa samot, mao nga napugos ko hatag sa kong phone, unya gisulti pud nako ang akong password nga naka-lock sa mong file. Nahibaw na siguro mo si sud sa file Papa Joe. Nakita na lang nako nga nagagas-agas ang mga luha ni Kayla samtang nagsigig swipe sa mga pictures namo ni Manilin nga akong gitaguan sud sa dugay ng panahon. Puros pictures ni Manilin ang suod niya itong file. Mga pictures nga kuha pa sukad sa panag-uyab namo niya itong high school paming duha. Hangtod nga nagbuwag nami. Napagani dito ang pipila ka videos namo nga nagbuhat sa alams na. Kanang butang nga sexy nga kamiran duha sa kwarto. Kay bawa na mo kung sabot na kong ipasabot. Sorry Kayla, babe. I-delete na nina ko tanan. Ayun lang kaguol. Matod ko pa pero gisagpa ko niya Papa Joe. Karon na lang nimo i-delete, kinasakpa naman ka, kadugay na ninyong gabuwag, nganong naapa man na, nganong nagtago pa mga pictures ninyong duwa sa imong ex ha? Tungod kay laban nimo siya? Wa ka kalimot niya? Wa pa ka move on? Klaro kayo nga, giuto lang ko nimo Justin. Mga sugad karon ayaw na pagpakita nako, magbuwag na ta. Suko kay si Kayla nako, o gipalayas ko niya siyang atubangan. Ug para di siya mosamot sa iyang bughat nga gikan pa raba siya nga nakuhaan, nilakaw na lang ko Papa Joe. Nibalik kong Manila nga puno sa kagubot ang akong una-una. Pila na kasimana ang nilabay Papa Joe. Nag-isolate ko sa mga babae kay matod pa ni Manny. Dili nako nga weakness ko na ako mga gwapang babae. Yes, tinood man gyud si Kayla, si Manilin o si Katrina. Parehong mga gwapa pero lalahi og beauty. Yes, pareho ko nga na-in love sa duha. Kay kang Kayla o sa akong ex nga si Manilin. Yes, love pa na ako si Manilin. Sabad di ay nga mahigugma o duha ka babae at the same time. Dili pa man ko minyo so may katungod pa ko nga mupili kung kisay akong pakaslan. Libog na kay ko Papa Joe mo nakahukom ko nga di na lang ko makicommunicate either nilang duha. Nag-focus ko sa akong work. Wala ako mo-open sa Facebook or any social media para paglikay. Gusto ko makauna-una og tarong. Pero giduwaan ko sa panahon kaya nagpakasal si Ate Lori o ang iyang uyab nga si Edmond nga ako ra sang best friend. Ako ang best man o si Manilin ang maid of honor kaya best friend man po sila sa akong ate. Okay ron ta Papa Joe pero ang nakadaot kay ni attend man sab si Kayla kay igagaw bayasan sila ni Edmond ug usapod siya sa mga bridesmaid. Before sa kasal, giistorya gud ko ni Ate Lori daan. Ug sa maganing issue ninyo sa imuhang love triangle ninyo ni Kayla ug ni Manilin, please lang Justin ipadaplin sana ninyo ha. Kay dili man ni inyong time to shine. Ako ning adlaw so ayaw gyud mo paghimong eksena sa adlaw sa kong kasal. Matod pa ni Ate Lori. Niuli ko og Cebu sa adlaw sa kasal sa Wexon ug nilipod si Manilin ug diapot si Kayla. Wa na'y pinaka-awkward atong moments Papa Joe. During sa kasal, labi na diyang nigunit na si Manilin sa kong bukton kay mupaso na mi sa simbahan.
as best man o maid of honor sa kaslunon, galibog nako. Asa ko tanaw, kay naglikay ko nga mutanaw sa kong tupad, bisan og nagunit pa ni sa akong bukton. Di po ko kalingi sa luyo kay na ang bridesmaid nga si Kayla, nga kung makamatay pa ang pagtutok, dugay na kong nahagba tungod sa kahait sa yung tinanawan diri nako. I just hope nga mahuman na dayon ang kasal para matapos na ang akong pagantos. Pero doon na pa reception o isip brother sa bride, unya apil sa entourage, di ko pwede nga musibat Papa Joe kay gibaharan akong daan ni ate nga di apil ang personal nga pinagdaanan nako sa akong love life. Kay siya daw ang star niya itong adlaw. Abi nako og matorture lang gihapon ko sa mga hait nga tinanawan nilanduhan ni Kayla og ni Manilyn. Pero lahi ang nakitaan na akong tao nga nakapaulbo sa kong dugo, Papa Joe. Yes, nakaingon ko ninyo nga nakalimot na ko sa naong sa akong papa. Pero doon ay mga picture sa muang nga mga old album ni Mama, mao nakapamilyar ko gihapon niya. Og ang maong tao naglakaw padung sa akong gilingkuran. Hello anak, kamusta? Hinaot pa nga nakinomdom pa kanako. Matud pa sa idarang lalaki nga mao ang akong amahan, Papa Joe. Ni-attend siya sa kasal ni ate. Tungod sa kong kalagot, niyarok ko og usa ka botilyang beer nga naas kong tubangan. Easy lang, Justin. Nangayon ako pasaylo sa imong mama o sa imong ate. Napasaylo na ko nila. Ikaw na lang awa pa na ako may istorya. Matod pa niya. Gipugos na akong kaugalingon nga makalma kay mao ingon ni ate na ako nga di pwedeng maghimog eksena sa adlaw siyang kasal. Gitutukan ako siya og yes, sakto sila. Naliwat na ikon niya. Same gid mi og naong Papa Joe. Mayo kini kalma na ka Justin. So how are you? Kinus aman pud ka magpakasal? Pangutana pa niya. Pakasal? Wala mo nga ko iya bron. Hinay ko pa pero medyo isog nga tubag Papa Joe. You know what? Nagyan na ako imong experience ni Moron. Nahigot ko sa duha ka babae. Sama nimo og ni Kayla og ni Manilyn. Nahibaw na ko sa imong love life kay gisultihan ko niya tilori nimo. Usara gyud ang akong pangutana Justin. Kisa may gigugma gyud nimo ng duha. Silang duha. Paspas pa na akong tubag niya. Well, nagyan po na nako. Kanang may love ka sa duha ka babae. Torn between two lovers. Kung sa kanta pa. Matod pa niya pero nahambugan ko sa iyang tuno Papa Joe mo nga ako nasab ang na-insulto. Ang nakalahi lang natong duha kay minyo na ka. O ako single pa. Technically, wa ko nakasala kay di pa ko kasal. Single pa ko, sumabuhat pa na ako ang tanan akong gusto. Singhag ko pa nga to niya. Well, wa man ko maridiri para limpiyuhan akong kagulingon Justin. Yes, ang kunon ako nakasala ko ninyo sa akong unang pamilya. Pero wala ko nahimo, bisag kung saan akong basol, kay human naman. Iduwa lang ko nimo karon tungod kay bawo ko nga libog pa kay mo una karon. Problemado ka. Og niyapog ko para hatagan kag advice. Ayaw lang unaw na nga kunuhay nagpakamahan ko. Imagine na lang nga barkada ta. Matod pa sa akong papa. So unsa man ko ni matambag nimo nako? Kisa may akong pilion nilang duha ni Kayla og ni Manilyn. Pangutana ko pa niya. Well, simple lang Justin. Ayaw pagpili bisan asa nilang duha. Sometimes ang problema mas musamot og kadako kung imong sige gunuhuna. Huwat lang nga masulbad na nagyaha. I'll tell you. Ang problema kung di nimo pansinon, ang kikiyunan niya nangitag pamagi ana para masulbad na og iyaha. Wa ko kaget sa gipanulti sa kong amahan Papa Joe. Mabawra kayo ang iyahang rason og dili kayo seryoso. Mura kadua lang. No wonder nga gibiyaan mi niya. Kay gisalig lang diya kay gayunan diya ang problema siyang pamilya. Pagkaway ayo pagkamahan. Human sa kasal ni ate, i-fast forward na ako ang pangitabo Papa Joe. Sa present time, karon nga happily married na ko sa akong wife. Nakaingon ko nga sakto baya si Papa. Bisan og nasuko ko niya. Pero gisunod na ako ang iyang tambag. And maybe gisulbad ras kay gayunan ang akong problema. Kaya naminyo ko sa usa sa mga babae nga nalambigit na ako. Sa di pa na ako isulti kung si kinsa ang akong nadayon. Pwede ra siguro mo nga mo comment sa inyohang mga tag-an sa mga babae nga akong ipakaslan. Usa sa mga babae nga nalambigit na ako sa akong istorya. Mao ni ang akong asawa karon. Ingon ani man gud Papa Joe ang nitabo. Love kay na ako si Kayla. Siya ang akong giuna og approach. Nangay ko sorry niya.
Gibuhat na ako ang tanan, gipanguyaban ako siyang balik pero gidecline na niya ang tanan akong effort. Di na gid ko na siya makigbalik na ako ug mas palabihon pa niya nga makigminyo na lang og foreigner, which is iya yung gitinuod. Giadto siya sa iyang Amerikano nga iyahang ka-chat ug last na ko nabalitaan, nilukat na og fiancé visa para magpakasal sa Amerika. Kuha na si Kayla. Mao nga giadto sa nako si Manilyn sa iyang boarding house pero giingnan ko niya nga moadto siya og Japan kauban sa iyang banda. Ato na daw siya motukar didto sa usa ka bar sa Japan. Pero before nilarga si Manilyn, ni-kiss pa siya nako pang last. Kanabang labaw pa sa deadly kiss, Papa Joe. Wala na sab si Manilyn. Wanay nabilin nako. Nibiya na sila nako completely. Pero mao na lay pagtuon nako. Doon na pa'y usa kanila lang. Nakalimot na mo? Ni Katrina? Yes, si Katrina nga akong gika one night stand. Actually, katulod ay nga doon ay nitabo na mo. Nga no strings attached. Kay tungod lang doon ako iyab ato nga time. Og si Katrina sab liberated kayo. Pero nagbago na siya karon nako. Siya na ang ni-comfort nako sa mga panahon nga sad and lonely ko. Siya ang nilingaw nako para makalimot ko sa akong problema. Og labaw sa tanan, na-change siya, Papa Joe. Di na siya manabako. Gibiyaan na niya tanan niyang bisyo og kanang tanang gibuhat niya para daw nga higugmaon nako siya. Og nilampo si Katrina. Dili siya lisod mahalon. She's very sweet and kind and understanding, caring, thoughtful, ug gwapa o sexy pagyud kaayo. Hangtod karon nga tulod na kabuok among anak. See? Imagine, ang tambag sa kamahan na tinuod gyud. Sometimes kung gubot na gani ang imong hunahuna, ayaw pugsa nga masulbad dayon ang imong problema. Let the time and nature take over. Daghan kayong salamat, Papa Joe, sa paghatag nimong time nga mabasa nimo ang akong istorya ug ma-upload nimo sa imong YouTube channel. Ang ako lang matambang sa itong mga kaigsunan nato. Karon nga dunay mga pinagdaanan sa kinabuhi. Relax lang, chill. Inhale, exhale. Kay sa kadaghan sa pangitabo sa kalibutan karon, tuna pa'y mas dako natong problema. Happy lang. Dili na lang kutob ug daghang salamat. Imong magtatampo, Justin.